nga let us go to the Amen. Salamat sa Diyos na ito, mga kadaugan. Ganito ako po. Pasalamat po ko sa tubuhay ng Diyos nga sama ni Sis Marpes ba nga sa mga problema. Tinukod ang mga problema na ang siya sa akong kahimpang sa magkakaroon mag-istorya ni sa akong sister no nga si Margit nga. Ako nakamupunan din ko nga daan diri sa Tabalong kay doon ko sa simbahan kay nga mo dito gud sa Lapu-Lapu bisag alas 2 sa kadlaw alas 3 sa kadlaw naami sa Jollibee naami sa McDo kay nindot biyo panginabuhian pero karon ug unsa akong problema wala ko nangandoy nga ang akong kwarta dito sa Lapu-Lapu ang akong buhaton nga doon ako problema mo kanta ko og magpasalamat ko sa Ginoo nga ang akong mga problema akong gipasaan mo lang ini sa Ginoo ma pasalamat sa Ginoo nga nakita problema mo na nga gwapa kay ko tan-aw ninyo okay ito ba sa tabang sa Ginoo ang pamilya niya okay gid ko ang akong life kay amen Amahan kong Diyos na lang